ayaw mo palimbong ni Bisan Kinsa. Kaya nga naman, bisan ang simbahan mo limbong, mo tudlo og heresi, nasudlan ang kontra sa ang simbahan nasudlan sa kontra. Natudlo nag heresi. Pero ipatulon ang mga heresi kay lagi ang Santo Papa di ko na masayop. Unsa siya Ginoo siya? Si San Pedro gay nga unang Santo Papa gipadlong kay nasayop siya, Gracia 2:11. Kani pa siya di masayop. Sa Catechism of the Catholic Church number 92, it is the whole body of people that cannot err. It is the whole body of people that cannot err. And we are the mystical body of Christ. Sa kinatibukan ang mga kaobispuhan o ang simbahan, dili masayop, dili ang Santo Papa. It is only attributed to the Pope, considering that he is the visible head of the church. But actually, the Pope is not infallible. Okay. Wala, kuhaan na ko, ipahayag na ko. Ipahayag na ko. Mayo kayong igsoon na to si Brad John Adolf nga nagpahayag siya nato nga ang simbahang katoliko kisudlan na og dautan sudlan yawa nya iyang specific yun ang atong Santo Papa karon nga mao si Pope Francis. Ang akong pangutana nagsukad dinhi sa 1 Juan 3:20 nga nagingon ang Espiritu Santo nga magiutor sa Biblia, nagingon nga dili kamo makatudlog sayop ang simbahan tungod kay ang dihog sa Espiritu Santo naa kaninyo. So ang simbahan gipanguluhan sa atong Santo Papa, mga obispo, mga pare, o kita mga laiko. May mo ta magasa kay nasa 1 Juan 1:18 ang tanan nagkasalaw nawad-an sa himaya sa Dios. So may tungod sa pagkamakasa kitang tanan gawas ni Santa Maria. Pero may tungod sa pagpanudlo og doktrina sa pagtulunan sa kaluwasan, dili masayop ang simbahan matud pa ni San Juan 1 Juan kapitulo 3 versikulo 20. Yan ingon maka Brad John Adolf sa imong kaugalingon nga kining Santo Papa nga mong pangulo sa simbahang katoliko kini nakatudlo og sayop nga doktrina. Kay siya may pangulo sa Santa Iglesia, buot pasabot responsable siya sa katawhan nga naminaw kaniya. Mao nang akong pangutana, hai may akong tuhuan. Ang gingon sa Espiritu Santo nga ang simbahan iyang panalipdan kay ang dihog sa Espiritu Santo naa kanila, naa sa simbahan, dili makatudlo og mga sayop nga doktrina. Pero bago pang gilitok nimo nga nasayop, dakong sayop ang Santo Papa. Hay may angay na mong tuhuan, ug ngari lang nako ay lagi apel nguban. Hay may akong tuhuan. Ang naas Biblia nga ang simbahan dili masayop kay naa ang dihog Espiritu Santo ug kanimo nga sayon kayo gikan sa imong dila ang paglibkas nga ang Santo Papa nasayop. Okay, ako ang i-address ni mo, Brad Sok, no? Ang klaro man kayo nga, hindi masayop, diha sa imong gibasa diha sa 1 Juan 3:20. Kamu, ang katawhan, dili, ang akong gisgutan diha na, ang Santo Papa. The church is not the Pope, and the Pope is not the church. So, kung may tuwaan na to, ang Biblia, o ang Book of Truth, ang Biblia, ang Catechism of the Catholic Church. Sa Catechism of the Catholic Church number 92, giingon dito, the whole body of people, meaning the church, the whole body of people, we are the member of the mystical body of Christ, cannot err in matters of faith and moral. Dili ang Pope, kaya nga naman ang Pope, pero kayo, si Pope Pius IX, ningon siya, if any future Pope teaches heresy, do not obey him. Saint Thomas Aquinas, the greatest theologian of all time in the Catholic Church, unsay sulti niya. If the faith is in danger, the superior can be corrected by the inferior even in public, and it is not a sin. Now, kasi tuwa na to,
Katay mong gibasa. Ato itong tuan. O ang uban pa nga nakasulat diha sa mga kasulatan. Salamat kay John Adolf. Na, mga tunay ka? Sige, katapusan na akong pangutana. Doa ka pangutana. Okay. Ningon ka ganina nga ang katawhan dili masayop. Pero sa Roma 3:4 nangingon ang Dios nga ang katawhan mahimong masayop ug makapamakak gani. Nung ka nga ang Dios mamakak kay siya kanunay nagtudlo sa kamaturan. Ningon ka nga ang katawhan dili masayop. Pero sa suwat San Pablo sa Kapitulo 3, versikulo 4 sa Roma, nga ang katawhan masayop. Masayop pagpanudlo kay pila ra may nakakabot nga layko o mga kurso sa teolohiya, dogmatika. Muna nga akong pangutana, ay may tuhuan ako, gisulti sa Diyos, o nimo, nga matud pa nimo, ang mga tao nga dili masayop, nga daghan na mga nasayop, tungod ganin sa mga sayop, nagtukod og tinuhuan. Kaya wa para sa masayop, dili magtukod og tinuhuan, kaya doon na may tinuhuan gitukod sa Kristo. Balikon ako ha, ay may akong tuhuan. Nga ningon ka kaganina nga ang katawhan dili masayop, pero ang Diyos mingon ang katawhan masayop. Pasagdi ang Diyos maminatud-on, kay ang tanang tao bakakon. Bakakon gani sayop. Sayop, bakak gani sayop pa na. Busa, nagtuo ko nasabtan nimo nga akong pangutana. Nga akong pangutana, akong balikon, aron dili ka masaag sa pagtubag. Bago pa nimong nalitok, nga matod pa nimong nga ang katawhan mo dili masayop, pero ang Papa masayop. Ang Ginoo ningon nga ang katawhan masayop. Pasagding ang Diyos maminatud-on kay ang tanan tao bakakon. Nasa uno akong gibasa na ganina, Roma 3:4. Ang akong pag-ingon, Bradsok, nga ang katawan sa Diyos, dili masayop, ako nang gibasi, dili sa kong kaugalingon, kundi dili sa Catechism of the Catholic Church. And we believe the Catholic Church is also a source of information, source of truth. O sa gisulti sa Catechism of the Catholic Church number 92, it is the body of it all that cannot err. Karang imo ang gikot sa Roma 3:4, okay, ang tao masayop. Tao masayop. Pero in terms of faith and morals, nga gisgutan diha sa Catechism of the Catholic Church number 92, dili na siya masayop manuman. The Holy Spirit is enlightening the church. So muna akong tubag. Kanang imong tubag wa nay kaligunan. Nga dili man ta kahimo nga ang katarungan sa tao mulabaw sa katarungan sa Dios. Mabasa man nato na sa Jeremias 44:18 nga magtandi na gani ang pulong sa tao ug pulong sa Dios. Palabiha ang pulong sa Dios kay kana malungtaron. Imong gingon kaganina nga ang mga katawhan dili masayop mahitungod sa faith and morals. Pero naibaw ba ka sa page 235 sa Fundamentals of the Catholic Dogma. Binisayon ko lang diretso. O in English sa nato, basig mingon kang itumutumo nako. When a man is left alone without the aid of the Holy Spirit and the revelation, he cannot have a knowledge perfect without error. Mako binisayon. Nga kung sa katao, yanong tao, kung pasagdan na nimo, nga way abag sa balaang kasulatan, mo ng revelation, kanang tawhana sa madugay madali, masayop gina siya. Nakaroon mo manay gisulti sa dogmatic teaching, kanang imo manay prueba, mo na nga ang ebidensya o prueba, kahit kitang tanan mga masayop yun, matod pas Ginoo. Ya ikaw mo may ayuda o may tusap nga ang katawhan nila masayop. Nga masayop pa niya, niyo na Ginoo, pasagdi ako, nga mo'y maminatudon kay kamong nga tao, bakakon. Klaro mo kayo itong imong gisulti, Bradsok, no? Kung yano ka nga tao, masayop jo ka, kung wa ni mo ang landag sa Espiritu Santo, mura mo kong imong gihukman nga, ikaw kay landag sa Espiritu Santo, masayop ka. Ayaw, anak, kay, kuan man, ang landag sa Espiritu Santo, kung ang siya na gyud ang Diyos, ang Espiritu Santo, mo imo landag ni mo, ang simbahan dili na na masayop. Okay. Klaro mo kayo na siya di anak, no? Dili na to ang mga butang ng espirituhan o ang butang sa ang mga panudlo sa katawhan
nga wala lamdag sa Espiritu Santo, masayop na siya. Pero ang lamdag sa, I believe the Catechism of the Catholic Church is also enlightened by the Holy Spirit. So therefore, the Catechism of the Catholic Church number 92 teaches the truth that the whole body of people cannot err in terms of faith and moral. Ato ko pala, salamat kayo. Moto na ka. Sige, larga. Mga igsoon, doon na pa yung mga igsoon na itong maapil, Salmots Pangutana, amo nang ikalipay, sama ni John Adolf Pangutana, atong tubag sa siya sa akong mga Pangutana. Doon na mo i-question din, ira. Atong naman with the military cup, kanabang kao na ito nga, di na ito may igo si init. Okay, ipaila lang imongan, dahil isunod imong Pangutana. May hapon sa tanan nga naminaw sa atawang diskusyon rin ni Brother Sok. Na ako'y pangutana may tungod niya ng tekstuha. Si Reggie Saludar. Adili, ang ako pangutana may tungod kini sa ato ang relihiyon o iglesia. Dinhi sa Timoteo 3:4-14, samtang gisulti ko kini, gilauman ko nga dili madugay magka-anha ako kaninyo, apan kung malangay ako, kining sulat mao ang magatudlo kanimo kung unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios, kang balay nga ang iglesia sa buhi nga Dios ang haligi og pagtutukuranan sa kamatuoran. Aniya ang tinagong kahulugan sa 7 ka bituon nga nakita mo sa tuong bukton nga nabutang sa suga ang bituon nga anghel sa 7 ka iglesia. Ang 7 ka iglesia nga mao ang suga sa 7 ka mao ang 7 ka iglesia. Nya kining iglesia nga gipasabot sa maong sulat sa pinadayag 1 1:20 nga dili day mao ang giingon nato nga usa ra ka iglesia may gitukod sa atong Ginoo, kay 7 may ginganlan diri. Salamat do. Doon ay usa ka mag-uuma nga nagtanong og mangga. Yatong tabunog kay yuta. Dali ra kay mga tuo katuig ang mangga ni tubo sa kapunuan. Pero doon ay 7 ka mga sanga. Pangutana, pila man ka punuan sa mangga yang itanong? Usa ra. Pero doon ay 7 ka mga sanga. Mao sad ang simbahan nga gitukod sa Ginoo, usa ra. Asa nato mabasa na sa Efeso 4 versikulo 4 nga to sa 6. Kausara ka iglesia, usara ka Espiritu Santo, usara ka bunyag, usara ka Espiritu Santo. So there's only one church founded by Christ. Mateo 16:18 si Kristo mingon sa in English, "You are Peter, and upon this rock I will build my church, and the powers of hell cannot prevail my church." Ini siya, ikaw Pedro bato, tukuron ko ang akong iglesia. Timani pagayo sa in English, one church. Wamingo si Kristo, I will build my churches. Wamingo si Kristo, tukuron ko ang akong mga iglesia. Usara ka iglesia. Kay kung ang usa ka iglesia, doon ay duha ka o, dili na normal. Kung usa ka iglesia, maglakaw nga, doon ay lawas way o, dili na normal. Mauna nga, sa Episo 5:23, mao ni bugat kayo. Si Kristo maong ulo sa iglesia. O ang iyang iglesia, maong iyang lawas. So, sara ka ulo, sara ka lawas, nga maong iglesia. O sa Panginoon ni mong 7 ka iglesia, nana sa pinadayag 21, doon ay versikulo 1 nga tusunahan,
pito ka iglesia lalayng dapit, pero dili na sila managlahi og pagtulunan. Usara ka Ginoong Dios, usara ka Pangulo nga mo si Kristo, nga sumusunod ni Kristo mo si Pedro o ang Santo Papa nga Apostoles. So sorry, maingon ko nga, kanang pito ka iglesia dong, dili na tulo ka, pito ka lalayng tinuhuan o sara. Sa pagsugod nako, ningon ko sa katao, nagtukod o nagtanong ko sa ka, dako kayong kahoy. Mangga. Dangtang mga tuo katuig, nitubo ang maong mangga. Ug doon ay pito ka sanga. Pero usara gyud kapunuan, usara ka mangga. Mao na usara ka iglesia ang gitukod ni Kristo, kay wa ma siya mingon, Peter, upon this rock, I will build many churches. Ikaw, Pedro ba to? Tukuron ko ang akong iglesia, usara. So na tas di ba HB? Agda mo pangutana kay hindi na ta. Maigsoon may gabi ini ata sa atong tulumanon nga atong pahayagan sa kamatuoran DYHP RMN Tatak Cebu. Unya sa atong sipya o sa nikatakna o focus ta sa mga pagtulunan nga gusto natong masairan. Parihata tuyo pagani dinhi nga makasiguro ta sa atong kaluwasan. Kaysa 2 Pedro 1 versikulo 9 Gs ningon San Pedro, mga kaigsunan paninguha agyod nga masiguro ang inyong kaluwasan. So this is really a demand or divine mandate that we should be accepting and sure of our salvation. Muna this is the arena nga paminaw ta o makadungog ta sa iyong pangutana o ato sa ning ablihan sa pagkampo. Sangan, samahan, og sanak, og sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos, langitong amahan. Pinagi siya nga ni Jesus, ng imong anak, among gipangayo, ang imong panalangin, imong grasya, ang among gikinahanglan. At agi kami kahayag Ginoo nga ning pipila ka gutlo kun ora nga makadawat kami sa mga mensahe nga makadasig kanamo sa pagbuhat o pagpaambit sa among kalawasan. Ug amo sang ipangayo o Dios ang kalinaw sa kalibutan kay daghana kay mga nason nga nagsukliay sa mga bomba ug libo-kalibo nang nangamatay. Og mi afektar mi angin kini sa mga nasod pinagi sa pagmahal na sa mga palaliton kay mga gitaguan naman ang mga sugnod sa mga sakinan, krudo, city o gasolina o nang namahal. O Diyos nga magagahom nangayo kami sa imong grasya sa pagpahunong sa gubat o gamo sang ipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen nga sa iyang pagampo alang kanamo imong dunggon. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Yatag na mo ni Dong Aling Bakalso aron pag-introduce ninyo kung doon na mo yung mga pangutana. Dagan salamat, Brother Sok. May gabi ka na to. May gabi sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ng Mindanao. Kutob sa buton sa tong Sibya. Niya tong stasyon DYHP sa 112 sa dial sa tong mga radyo. Atong salamat dako atong Station Manager, Attorney Ropil Fernandez Banyok, pamihatag sa kauras, pagsangyaw sa pagtuong Katoliko. O magpasalamat ta sa tanan, labi na sa itong City Mayor sa Cebu City nga mihatag usab sa binyo ni paggamit sa Safe Day Cebu. Pasalamatan ni Honorable Mayor Mike Rama nga mihatag pagtugot sa paggamit ni stage din sa Plaza Independencia. O niya may gustong mangutana, Brother Sok, o siya sa nangutana ganina, pero iyang tiwason niyang pangutana, siya si Brother Richie Saludar. Maayong gabi sa tanang naminaw sa Tibok, Kabisayan ug Mindanao. Nining programa ni Brother Sok Fernandez nga og labi na katong
kauban ako sa CFD Pinamungahan nga naminaw karon. I-greet na ko si Brother Dudong Quijano o akong i-greet si Jerome Harabay. O ani ako ron sa ako ang pangutana mahitungod sa pagka dagway sa pagkabalaan ni sa dagway sa balaang Dios nga dili makita. Karon Brother Sok, sa Kolosas 1:15 niingon si Kristo, ako mao ang dagway sa Dios nga dili makita. Karon ang Dios hingpit man nga dili makita, kay espiritu man kining Dios. Nganong niingon man si Kristo nga siya ang Dios nga dagway nga dili makita? Ipalihog kuno ko hubad ani Brother Sok. Salamat kayo, Brother Ricky, sa pinamungahan. No? Salamat kayo, si mong mayong pangutana. Ang pangutana, gipasukan nga ang Diyos dili makita. Kaya mabasa na to sa Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. God is Spirit. Yan sa Lucas 24:39, ang Espiritu way unod ug way bukog, dili makita. Pero may buong ta, kay si Kristo, sa iyang ibasa sa Kolosas 1:15, ako mo ang dagway sa Diyos nga dili makita. Yan, kung basahon sa nato sa San Juan 14, si Apostol Felipe, mingon Ginoo, ipakita kanamo ang amahan. Sa gitubag ni Jesus, Felipe, dugay na nga nakiguban ko ninyo. Pero ang ito, karon nangutana ka na ako ipakita ang amahan. Sultihan taga Filipi, ang nakakita ka na ako, nakakita sa amahan. Now, how dare does Christ say this? Unsa ka, to, pagka may sugon pagsulti ni Kristo, nga nakakita ka na ako, nakakita sa amahan. Nga di man makita ang amahan. So kung dili makita ang amahan, natural siya sa nganingon, ako ang dagway sa Diyos, dili sa kumakita. Pero di man nato malalis sa 1 Timoteo 15:16 nga gipadayag sa Diyos nga ang kahimtang sa Diyos nga dili makita, nahimong makita sa dagway ni Kristo atong Ginoo ug manunubos. So laing pangatarungan nga nisalot na nga ang Diyos nga dili makita, pero sa 1 Timoteo 15:16 kayang dagway sa Diyos nga dili makita, nagpakita na pinagi sa dagway siyang anak nga mo si Jesus nga atong manunubos. Muna, how do we reconcile? Sabi siya po, saan na ito ni pagpasiguli nga ang Diyos di makita? Unya karon gipadayag nga ang Diyos nagpakita sa dagway siyang anak nga mao si Kristo. Mao na ang mayingon nato problema. Saan na ito na pagsulbad? Ang pagsulbad nato mao nga dili malalis nga si Kristo Jesus dunay duha ka kinaiya, pagka Dios ug pagkatao. Asa na ito mabasa? Na sa San Juan Kapitulo 1, versikulo 1 nga tos 4, kama 15 nga tos unahan. Unsay pong sa kasulatan, sa kasinugdanan, mao na ang pulong. Ang pulong, dili makita. Ang pulong mao og Dios, uban samahan. Ug tanang butang nga makita ug dili makita, namugna, nahimo. Pinagi sa pulong nga mao si Kristo, uban samahan. Sumpay, o kining Kristo ang pulong nga di makita, nagpakatao. Isulog og dagway sa tao. O kini siya Dios nga nagsulog og dagway sa tao nga mao si Kristo. Di mo do klaro nga si Kristo duhay kinaiya pagka Dios ug ang iyang pagkatao. O ang iyang pagkatao nakita. O sa Panginoon ni Kristo nga ang nakakita kanako nakakita samahan.
Ang buot ipasabot ni Kristo, dili ang iyang dagway nga lawas noon. Ngano? Tungod kay ang Dios espiritu man. Ang espiritu way unod ug bukog. Ang buot ipasabot ni Kristo niya na, kung makakita ka kanako, ang mga buhat nga akong gihimo, dili ako. Mabasa na nato sa San Juan 12, uluhan 50. Uluhan 12, tudling 50. San Juan. Ningon si Jesus, ang akong tanang pulong nga akong gilitok, iyan ni samahan. O ang akong gibuhat nga gihimo nako, dili ni ako, iyan ni samahan. Busa sa iyang pagbuhat sa pagmilagro, paglakaw sa dagat, pagpadlong sa bagyo, pagbuhi og patay, paghinlo sa sanlahon, iya tong gahom mga iya samahan. Di makita, pero ang resulta siyang pagkadi makita mo mga milagro. Mga naningos Kristo, ayaw kog tuhui sa unsa man nga inyong pagtanaw kanako, pero tuhui inyo nga akong buhat, kay kining akong buhat dili ako iya samahan. Muna nga ang pangutana nga nasayo pa si Kristo, wa kay gibahig naman nga iyang pagka-Diyos sama-sama dili makita, pero ang iyang mga buhat makita. Sama sa buhat samahan di makita. Asa mabasa na sa Roma 1:19-20. Kang Diyos nga di makita, pero pinagi siyang gahom, nagpakita ang iyang gahom. Ang mga butang sama sa langit, mga bituon ni yuta nga nahimo niya, ang dili makita nga gahom nakita nato. Pinagi sa mga milagro nga gihimo ni Jesus, nakita nato siya nga mao nga mahan. O siya sa dunay gahom, pero doon naman siya lawas. Ngano? Kay magpalansang masya sa krus, pagtubos ka nato. Kung sa iyang pagka-Kristo, kung Espiritu, saan yung paglansang Espiritu? Saan yung paglansang sa hangin? Ingo mo di ang Espiritu sama sa hangin. Di makita. Pusa si Kristo doon ay lawas. Doon ay nakita ka lawas. Kaya di man malansang iyang pagka-Diyos. Kaya Espiritu man iyang pagka-Diyos. Pusa gidlansang ang iyang pagkatao. Giubanan siya siyang pagka-Diyos. Pusa natubos ta. Pero wa mapil pagkamatay ang Diyos. Sa magot, so saka mag-uuma, ngadto siya yung amigong mag-uuma, Brad, ano guna oy nga akong sundang nasunog? Hay man, napiyaan mo guna ko sa akong uma, nasunog man akong uma, nasunog akong sundang. Atuon ako, kuyugi ko, kuyog sila. Una na malagay mong sundang. Bitaw, nara akong sundang, pero wala ipuan. Nga naman, kay kadtong imong puan si mong sundang, kahoy man, mo to'y nasunog, pero ang sundang ni mo masunog. Kay putaw man. Sama na si Kristo. Diyang namatay siya sa krus, ang iyang pagkatao. Dili ang iyang pagka-Diyos. Pareha sa sundang, ang nasunog mo ang puan. Kinsa nagsulti niya na? San Pedro. Mao kining kamaturan nga si Kristo namatay siyang lawas nun nga kinaiya. Pero buhi kanunay si Espiritu. O siya, Masi namatay ni Kristo, iyang lawas nun nga kinaya, pero buhi kanunay si Espiritu. Kay Diyos man, siya ug taong matuon. Busang nakita nato sa mata ang iyang pagkatao. Pero di nato makita, pero nakita ang gahom diyan ni Kristo, gikasamahan. Tungod kay si Kristo, Diyos, nga ang iyang gibuhat, tanan nga mga milagro, gikan man samahan. Muna na itong tubag sa mayong pangutana ni Ricky. Salamat, o ato'y balik na idong aling bagal. Dagan salamat Brother Sok niya ato sa i-recognize atong mga kauban karon dire sa Plaza Independencia niya atong banggitan nga komiteristas radyo si Brother Danny Cubtas, niya si Brother Carlo Badinas, niya na si Brother Julius, may atong technician karong gabiuna. Niya sa si Fred Albor o uban pa nato mga kauban nga niya karon dire. O si Brother Michael Caponilas nga kugihan sa kayo pagsangyaw. Karo Brother Sok, na pangutana ni Brother Carlo nga iyang natagbuan o gusto siya nga iya usab ipaambit o mahayagan usab siya sa mga pangutana nga iyang nagtagbuan dito sa gawas. Atong sugaton si Brother Carlo Badinas. Dagang salamat Brother Ling o maayong gabi kaning Brother Ling o sa atong mga suki nga ating paminaw nining atong programa. Brad Sok, maayong gabi pud kami mo. Karong adlaw Brad Sok, nagsaulog ang atong simbahan kining gitawag og Pentecost Sunday. Mao ang pagkunsat sa Espiritu Santo diha sa simbahan. Dinhi sa Juan kapitulo 20 Brad Sok,
versikulo 22. Og sa nakapamulong na siya niini, miginhawa siya kanila ug miingon kanila, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Dili ko manukad mangutana bradsok, ang Espiritu Santo bradsok nadawat naman ni sa mga tinun-an bradsok dihang si Kristo wa pa mosaka ngadto sa langit. Ngano man bradsok nga sa adlaw sa Pentecostes, ngano mikunsad pa manigbalik ang Espiritu Santo bradsok nga nadawat naman ni sa mga tinun-an ang Espiritu Santo. Palihog ko og pagpatinaw ani bradsok. Nindot ka pangutana. O mayo kay nga pangutana. Kay sa San Juan 20, versikulo 2, o San Juan 20, versikulo 22, mingon mas Isus sa mga apostoles, siya siya, dawat ang Espiritu Santo. Receive the Holy Spirit. So nakadawat sila. Pero, human siya mabanhaw, 40 ka adlaw human siya mabanhaw, na po ka adlaw sa pagsaka niya sa langit. 40 o na po, 50, unay kahulugan sa Pentecostes. Gisahulog nila ang Pentecostes. Unya, mikunsad ang Espiritu Santo. Tanang mga apostoles sa mga tinunan nila, daw sa kadila sa kayo nga mitungtong sa ilang mao tong Espiritu Santo. So, pagutana, wa ka ni masayop, Biblia. Nga nakadawat naman ang mga apostoles sa Espiritu Santo, San Juan 20, versikulo 22. He breathed unto them. Dawat ang Espiritu Santo. So, nakadawat ang mga apostoles. Yung ano man nga, mingon naman sa siya nga, dawat ang Espiritu Santo, human naman nadawat sa mga apostoles. Ang tubag, katong gihimo ni Jesus sa paghuyop niya kanila, mao tong very particular power, authority, that the apostles are priests and they have power. Nga mga apostoles, mga pare man, gihatagan niya kagahuman. Kahum, pagpasaylo sa sala. Ningon siya, bisakin sang sala ngayong napasaylo na. O bisakin sang sala, wala niyo pasaylo, wala mo pasaylo. So they have the power to forgive. Bisag sila tao, apan gihatagan sila kahum pagpasaylo. Pero katong sa Pentecostes mao na tong kinatibukan, not only the apostles, but the whole members of the church. Gingon tanan nga nanambong niya to, ang murag dila sa kayo nga mitungtong sa ulos mga tao nga nituo ni Kristo nakadawat sa Holy Spirit. Pero katong dusira, mao to ang paghihatag niya special power to the priest nga makaimo sila o pasaylo sa sala. Pagkonsagrar sa panugbino nga may mong lawas ug dugo ni Kristo. While the Feast of Pentecostes, kinatibukan yun. Why gipili basta Kristiyano nagadawat o gasa Espiritu Santo. Wala itong tubag sa may putana ni Carlo Badinas, niya ito na saning tagdo ning uban, basig nun na pailain. Balik na ni Brother Ling Bacalso. So atong awagon, kinsa to'y gusto nga mangutana, palihog sakal ang ta stage, sa iyong mukauaw, kay niyata andam pagdawat sa inyong mga pangutana, makatoliko man o dili katoliko. So, atong yawag, na musaka diha, kay atong entertainon, brother? Okay, sa ato sa diha nga pasalamatan, ang atong mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa atong programa Payagan sa Kamatuoran, labi na diha sa Talisay, sa Linaw Talisay, si Brother Pablito Pacanya sa Lawaan 2 o Lawaan 3, si Pablito Pacanya, sa Linaw si Brother Willie Cabiluna o si Brother Pastor Lidi Cabiluna. So atong tawag o ato sa dili pa nga mangita pa tawag na mo saka ato sa ihatag atong amigo nga musultis makadiyot siya si Brother Danny Cugtas. Salamat kay Brother Ling o sa atong regular anchor sa pagtuong Katoliko, Brother Sok Fernandez, among mentor. Sa dugayng panahon, nagserbisyo until now, nagpabilin sa pagtuong Katoliko. Salamat kayo kay 5 minutos, Brother Sok. Kaya 5 minutos. Ako pag-share lang, tugod kay importante kayo, nining hinapos nga mga adlaw sa atong panahon, nanggawas na ang mga gisultis Biblia,
nga kung mubalik na ang Ginoo, mailhan ninyo. Gubat sa mga nasod, kagutom, bisag unsa lang ipitabo pasabot, nga ang Ginoo hapit na mubalik. Unya, kay hapit naman mubalik ang atong Ginoo unsa may atong buhaton. Mao na nga diha sa atong simbahan, magpakabalaan ta, magkinabuhi tang matarong, biyaan ang tanang kasalanan, biyaan ang tanang bisyo, tungod kay importante kayo nga mubiya ta, tungod kay timaan ka na nga naghinulsol ta. Di ba, Brasok? Mao na hinungdan nga ang tao kung muadtog langit, kung gusto siya muadtog langit, taktakon niya ang tanang bisyo nga na niya. Kaya bawan mo kung sa mga bisyo din na konsulti. Pero kung dili taktakon niyo mga bisyo nga naa ninyo, sama ra nga nagduwa-duwa mo sa inyong kaluwasan. Kaya ang giingon sa Ginoo, if you love me, keep my commandment. Katong nahigugma niya, magtuman sa mga sugo. O kung ikaw magtuman sa mga sugo sa Dios, ang imong kagalingon mabago. Ang imong kagalingon mausap. Kung kaniya to, maglakaw ka magsupinday, sa dihang niduol ka sa Ginoo, nagbago ka sa mong kinabuhi, dili ka na magsipinday. Kung kaniya to nanimahaw kang sigarilyo, dili ka manimahong sigarilyo, tungod kay ngano, naglakaw ka na sa kabuton sa Ginoo. Kung kaato sugarol ka, kung kaniya to palahubog ka, tanan, biyaan nimo tungod kay ang langit hilabihang kabalaan. Ingon sa Biblia sa 1 Corinto 6:9, tanang mga buhat nga dili maayo, dili makapanunod sa langit. Dili man kita'y tagiya sa langit. Dili kita'y magbuot sa atong kalawasan. Dili pud kita magbuot kung kanusa kita. O human sa atong kamatayan, una na ito magbago. Kay kung ang tao mamatay na, dili na makabago o makausap sa kinabuhi niya. Samtang buhi ka pa, kung pilay edad na itong nabilin, ato nang gamiton sa pagpanglagad sa Ginoo. Kung ang imong edad si tinta karon, ato nang gamiton ng subras pagpanglagad sa Ginoo. Ayaw na ugma na magpaabot kag laing mga adlaw kundi karon ang agdas kalawasan nga gitanyag sa Ginoo matag usa kanato kay ang balay o palasyo sa Ginoo naghuwat kanato o kanang palasyo sa Ginoo nga naghuwat kanato gihimo na sa Ginoo gituyo kana alang sa iyang mga anak. Pakpak. Ay pakpak po sila. Unya diha sa iglesia nga gitukos sa Ginoo diha ta magpakabalan, diha ta magbago og atong sugdan karon alang sa atong mga ubang mga mahas kinabuhi atong dadon sila. Kisa may muda ang imong silingan. Ikaw may amahan, ikaw may inahan, ikaw may niya karon, ikaw nakadungog sa pulong sa Ginoo, ayaw tagaig lugar nga makaikyas nga ang mga katawhan nga naas imong palibot dili nimo mada sa tilas Ginoo. Dada silang tanan. Kay ako gingna nga mosugot ka ang imong asawa tuwa sa impierno, ikaw tuwa sa langit. Pero sa buhi pa mo, wag ka hatag niya pagtulunan para madaan mo sa langit. Ganahan ka, ang usa nimo ang imong pamilya tuwa sa impierno, samtang ikaw na langit. Di ka mahimutang na, magulgi ka. Samtang naapa sila, ato silang daton sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay mao kanay gusto sa atong Ginoo nga kita mga buhi karon, mga lagad kita sa Ginoo, samtang duna pay gininawa. Salamat kay Brotso. Huwag sa tanang minaw ka. Salamat kay Dan. Matulunanon. Huwag nagpukaw na to sa matag-usa nga giandaman ta. Giandaman ta si Ginoo sumala sa Isaiah City 43. Ang tanan nga kung gibuhat nga tao, giandaman ako sa kung himaya. Unsa man ang himaya? Duhay meaning sa himaya. Kanang himaya, gloria di kahayag. Kahayag nga manindot kayo, marang himaya. Pero ang laing kahulugan sa himaya mo ang langit, ang kinabuhing walay katapusan. Ingon si Brad Dan Cugtas, nasa 1 Corinto 2:9, wa pa makita sa mga mata, wa pa madungog sa dunggan, wa pa mabati sukat sa tong kasing-kasing. Kanang giandam sa Dios nga langit ug kalipay ug kinabuhing walay katapusan, mao nang gitaganan niya nato. Makasuod ba ng mga makasasala ngadto sa langit? Mga gagmay dagkong makasala, makasuod ba sa langit? Makasuod. Basta tumano ning tulo na sa Ezekiel 18:27. Mayon na Ginoo, bisag unsa nimo kadaghag sala o kadagkog sala, hinulsuli na. Ang kaulugas pag hinulsol, hunong pagpakasa. Tumana na mga sugo. Pagbuhat umayo si mga sikataw, kay kakong pasayloon tanan nimo mga sala o pasudlon taga sa langit. So, magkasuod ay mga makasasala sa langit. Pero doon ay kondisyon, maghinulsul ta, muhunong ta pagpagasa, magtuman na tas mga sugo. So, salamat kay Brad Dan Cugtas. Sunya, pasiniabot na doon ay mga pangutanas, itong mga pinangga din yung mga igsoon, ay mga kay parihar ta, magsuon.
Ayaw kadlok kayo dito mag-away. So, doon ay pangutan natin. Yes, Brad. Okay, may gabi Berchok. Ko si Brad Ablay, no? Unang na kumutan na, kanabitang nagpuyo-puyo, Berchok, nga dili kasado sa simbahang katoliko, nga kalawat pa yun Dios Santos nga misa. Makakalawat ba ni sila, Berchok? Nga kaduha na kong pautana, kaya ang tanan nga gitagaan man sa Espiritu Santo diya sa 1 Corinto 12:7 kanila yung tinuhuan nakunsaran ba rin sila sa Espiritu Santo, nagiyahan ba sa dyan sila, kaya mauni siya pagbasa diya karong sa Santos nga misa nga ikaduha na kong katulong na kong bautana nga diya Santos nga misa mukalawat daan, iniguman sa misa, maupay, ikumpisal. Pwede ba ni Brajok? Paliw ka nung pahusay ni Brajok. Salamat kayo, Brad, sa imong mayo kayo ng pangutana. Salamat kayo. Ato na yung acknowledge such Brad Fred Alburo, sa mga speakers na to, pero karon ni agad ni tambong sa atong programa. Kunya, ang una mo nang puyo ka na pang magtiayon nga wa makasal ba? Wa makasal sa simbahan. Ako ba nagkasal sa huwis? Ako ba nagkasal sa mayor? Ngayon naman nag-civil marriage. Dili na sakrament. Buot po sabot nga dili sila makakalawat. Ya, kung mo kumpisal sila, sa ilang mga sala. Pero mabalik ya puyo-puyo, morag yapon, dili sila kadawat o grasya. Kinahanglan ko, nagpuyo-puyo sila, kumpisal, sud na sakramento sa kaminyoon nga by the sacrament, administered by the priest. So, magkakalawat na sila, bisag kadadlaw pa, kay nakasal naman. Musa, ang nagpuyo-puyo, may mo makakumpisal, pero di kakalawat. Gawas kon sila mo desider, nga pagbuwag una sa mubong panahon kaya damo na to atong kasal. Humas kasal, makabalik na sila kay kuha naman, legal and moral naman nilang pagpuyo kay administered naman by the priest the sacrament of matrimony. Unya, sunod nga pangutana may tungod sa kining mukalawat una, no? O kining other religions day, kadawat pa ni sila sa Espiritu Santo. Kadtong sa Pentecostes ba? Sorry kayo nga, tupag na to, wa pa sila kadawat. Kay wa pa man sila ni adto, yatong panahon na. Kay primero yung pagbukas sa pagkailap sa protestantismo, pinagyaman ni Martin Luther, 1541. Nagtukod siya sa iyang Lutheran Church o Reformation Church. That was 1541. Niya pagpabubuos Ginoo niya itong Espiritu Santo sa Adlaw Pentecostes. Tuig man to. 33, 34, 35 na mga tuiga. Mo may pagkunsa. Yawa pa man sila matao. Saan lang pagkadawat. Mo na nga factually in English pa, they were not able to receive. Wa sila kadawat. Mo na nga without being condemnative, di ta kaingon nila nga ang Diyos magmadinumtanon kanila kay wala magadawat sa Espiritu Santo. Kundili ang dapit sa Ginoo. Sa dapit sa Ginoo, doon na pagkuidag ka makarnero nga pamasakop sa mong turil. Usara ka turil akong itukod. Pero doon ko na makarnero nga pamasakop sa kong turil. Kung maminaw sila sa kong mga pulong, ako silang dadon. Aron sila mahimong sa kapanon, so sa kamagbalantay. Sa ito pa kung masuod na sila sa turil kung iglesia nga gitukod ni Kristo, o kuyanap na kadtong Espiritu Santo nga gipakunsad ni Kristo sa tanan mga apostoles iya mga tinunan, ang protestante nga mibalik na sa iglesia katolika, mahunog na sad. Mahunog sa marag maligo kag kusog kay tubig sa kining tinubdan, mahunog gyud ka. Mao nay dangatan sa kadili katoliko nga nibalik na sa matuod nga tinuoan, mahunog siya sa Holy Spirit. So, mo na atong tubag kung nakadawat ba sila,
O katong ingon nimo nga mo simba mo kalawat una mo kumpisal. Katibot kaitingadaan siya na. Kay kung kita dunay salang mortal, kumpisal una ta. Una pa ta mo kalawat sa mga lawas Ginoo. Pero nabali man kay ni simba una o ni kalawat sad pero ni kumpisal. Dili na ta mo hukuman na kay di makita suod sa iyang konsensya. Basig dunay kitambag ang pare na nalimtan nimo dong day kumpisal ni humasamisa. Basta no kitambagan sa pare. Mo na atong tubag sa mga utana mga hinigugma kung igsoon niya. Salamat kayo. Unya balik tandungaling bagalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw nga gipangutana sa atong igsoon nya. Atong igsoon nga batugan sa mga komentarista Brother Sok. Niya ni presentar siya nga doon na gyud siya nindot nga pangutana o gusto siya nga imong tubagon. May gabi pag-usap. Resok, doon ako'y nakita, nagbayra sa social media. May tungod atong pari nga nagpangalawat. Kay naanda na to. Nga agi o garspito sa lawas ni Kristo. Kung kita mangalawat, mulhod jud ta. O niya, doon ay nagbarog, yang gitagaan, gipakalawat, pero hinas kamot. Pero doon ay nilood, wa niya tagaig ustiyas, hantod nga lalaki, wa gid hantod gibiyaan siya sa pari. O niya, ato mananandan nga, mulhod kita, bisan dito sa Compostela. Nangalawat ta dito, niluhod ta, gihungit sa pare. Pero kadto ako nakita, wa gid niya ihungit bisag niluhod na ang batanon. Ang batanon nagluhod iya panggigibiyaan, wa gid niya ipakaon dito sa baba ang ostiyas nga diin mo to'y lawas sa atong Ginoo. Unsa man dinay Bradzok, wa ni magka-unite ang atong kaparian. May tungos pangalawat kay napoy uban pangalawat dunay bino. Ang uban po dito sa Leyte kuyog ta gipasao sa pare sa atong pat unya ipatuslob dito sa bowl nga nay bino. Pero ang uban kinahanglan ihungit lang sa baba, way bino-bino. Pero kato lang una Bradzok, katong usa ka batan-on nga gibalibaran sa pare, wa giniya hungita bisan niluhod kay gusto niya pabarugon ang batan-on, una patagay gustiyas. Palihog tubag Bradzok. Ang pare kinahanglan nga indiscriminative. Usa na pong indiscriminative sa ito pa iya gyud ang respetahan. Kung doon mo linyas pangalawat nga magtindog barog niya mo bukad siyang kamot kinahanglan iya na pagkalawaton. Ug doon na ba'y nagsunod sad nga dili bukad sa kamot mo nga siyang baba iya gyud ang pagkalawaton. Labi na nang nagluhod gyud kay uban sa tinguha sa tuman nga pagtahod o pag-ila nga kanang iyang gikalawat lawas ni Kristo niluhod gyud siya. Pero ang una-una sa pare lagbit ang una-una nga naaso na ni Dan Guptas nga gusto niyang palparugon. Wa man na idili kung ang kalawat muluhod iya gyapon ang pagkalawaton. Dili kay luhod magka linya man ning uban na nindog ikarmain magpalailahi dia. That is discriminative sa tupaduna kay gipili. Bisan gani usa ka karabatang wata kay bawong dunay dipikto sa utok pero ang bayhon niya limpyo kayo. Yawa kay bawo ang lay ministeryo para iba nga abnormal na ito. Aron dili ma-scandalize katong tawhana nga biyaan sa pare. Dili, doon ay tawag niya ang lay ministeryo kung nahibaw nga dili ni siya normal. But not iyang sailuan. Iya ginapagalawaton. In order to erase the somewhat wrong notion of the people watching him katong tao. Pero matagibaw pare o nabotoy duty kalibo kilimpyo mag-ayo yadian nas kalawatan na niya Ginoo ray magigo niya sa mawong ni kalawat. So mao na ang ang discipline of the church, non-discriminative, dili magpili-pili sa unsay bayhon sa gustong mo kalawat. Muluhod ba siya, mutindog ba siya, mubukad ba sa kamot, munganga ba siya baba, pagkalawaton ginas pare. Because that is the moral obligation of the priest to respect the one who wanted to receive the body of Christ. And he is denied. Gilapyan lang. Antun nga, padayon na lang para sa misa, huwag itaon magkakalawa. So, dili na mayo. The priest knows that. That is contrary to somewhat, we call it the moral and appropriation for the need of a person.
Moral man na siya. Dili man na ngilan. Iya mo na pagkalawaton tungod lang kay nagluhod siya. Siya mo na itong tubag sa may nga pangutana niya. Doon na pa'y balik ta na Brad Aling basig doon na mo volunteer ka ng pagpangutana. Niya may atong igsoon brother sok nga taas kamot ato yung pangunta. Sister, may gabi. Oh. May gabi, edi ay, kanin yung tanan. Kanang mangutanan ng tako pa kay nakoy kauban nga niingon siya nga mas ligon ba daw kuno ang kasal sa mayor kaysa simbahan. Mao to akong pangutana. Ang kasal sa mayor mas kasal sa simbahan. Oh. Asa ba daw kung niligon? Oh, sa mayor. Kung tinuod siya ka ng kasal sa mayor, kasal sa who is gingad lang nag-civil marriage, that is not a sacrament. Mo sa usa ka magdayon nga nagkasal sa pare o kasal bas mayor, bound and obligated sila pagpakasal kaya po sa pare. Kay kanang kasal sa mayor, legal na siya. Doon ay legal power. Ang status ni mo under the authority of the government. Render to Caesar what is Caesar. Nasa Biblia. Nasa San Mateo 22:21. Iatag sa gobyerno sibil, ang iya sa gobyerno sibil. Iatag sa Diyos, ang iya sa Diyos. So, muna nga, kanang kasal sa huwes o sa mayor ba, doon na wait, doon na gibugaton nga na nag-legal. Gamit na nimo sa imong pagpanaw na you are legally married. Accepted na, legally. Pero dili na accepted morally. Kaya dili man na sakramento. Muna ang dili lang tamingon nga labaw ng kasal sa mayor, dili ang pare di ay kung mo kasal, doon na siya legal power gyapon. Magabit na nimo bisag asa ang iyang authority to administer the sacrament of matrimony is also acknowledged by all institutions of the world. Legal o moral na ang usa ka kasal sa simbahan. So doon ay kay marriage certificate pinirmahan sa pare nga magamit na nimo sa bisan unsang panahon sa gikinahanglan sa balaod. Mao sad ang legal aspect sa kasal sa mayor, kasal sa huwes. Pero dili sakramento. Kung nakasal ka sa huwes, kasal ka sa kanang mayor, dili na ingon nga gamahanan para kalabaw sa misa. Mansibado gyapon ka. Sa pa dili ka kakalawat. Ang imong pagpuyo-puyo sa usa ka lalaki nga wa mo makasal, kasal sa huwes o sa mayor, igduol nimo sa imong asawa. Ang asawa mo duol sa bana, magbuhat sa pribilehiyos kaminyoon sala ng mortal. Imagine that. Nagkasal ka sa huwes, kasal ka sa kanang mayor. Yeah, you enjoy your marriage privilege. That is mortal sin. Imagine that. So, kinahanglan yung pagkasal yung kagpare, para ang imong pagduol sa mga asawa, bana asawa, dili sala. Pero kasal ka sa huwes, kasal ka sa kining mayor, dili pagkakakalawat. Dili na sakramento. Okay? Muna itong tubag sa mga tanah. Salamat Brother Sok, niya niaman si Brother Michael Cabonilas. Gusto siya nga mupahayag sa Brother Sok atong paminaw ng iyang mga pangutana. Brother Michael Cabonilas. Daghang salamat Brad Aling Bagalso. Maayong gabi Brad Sok. Maayong gabi sa tanang naminaw, Luzon, Visayas, Mindanao o tibok kalibutan nga maabot niya ining atong programa. Ang akong pangutana Badsok, akong ipatukad sa San Mateo 16:18 ug sa atong gisaulog karon nga Pentecost. Sa San Mateo 16:18 Badsok, klaro og tataw, dayag og tin-aw nga ang atong Ginoong Kristo nagtukod gayud og simbahan, di na to malalis. O gani gi klaro sa mga dagko kasaysayan nga kining simbahan o kining simbahan na mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Di ato malalis. Ikaduha Badsok, karong adlaw atong gisaulog ang adlaw sa Pentecost o atong gitamod nga adlaw o birthday sa simbahan. Ang pangutana mo tumo Badsok, buot
buhat man akong sabton Bradsok kaysa sa Mateo 16:18 nagtukod man nya sa buhat dos giila na to nga birthday sa simbahan buhat man akong sabton nga kaduha gitukod ang simbahan Bradsok man ako pangutana Bradsok. Pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia, siya mingon tu is Petros, et superhang Petra, edificabo ecclesia meam et porti inferi non prevalebont ecclesia meam. Mingon si Kristo, ikaw Pedro bato, o ibabaw ni bato, tukuron ko ang akong iglesia, singular. Sara, no? O niya, sa pagtukod niya sa San Mateo 16:18, wala pa mabot ang Pentecostes. O nga, ningon man nga, the Pentecost Day is the birth of the Catholic Church. Kaduha ba rin matukod ang Iglesia Katolika? Katong panahon nga nakiksulti siya ni Pedro, tuis Petros, o katong pagkunsad sa Espiritu Santo, karong atong isaulog, karong adlaw. The Pentecost, ang tubag, kausara ba ganyan tukura? Kausara tukura nga ang iyang continuity from the authorized person receiving the power. And that was Peter. O niya, pagkunsad Espiritu Santo, this is, usara na ka, ingno na to, ka, the act of God. Nga human padungog ni Kristo, ay ang pagtukod ug usara ka iglesia. So, diha na ang iyang pagkatinukod yun, kay ang otoridad ni Kristo, naaman kanunay kaniya isip Diyos. Pero nga nung magpaabot pamantas Pentecostes, nga mo silbi the birth of Christ, kay parihara nga ang lawas, aron mabuhi, sudlan gina sa Espiritu. Muna nga, gitawag nag-birthday of Christ ang Pentecost kay nisulod ng Espiritu Santo. Wa na magpasabot nga invalid pagtukod ni Kristo katong Mateo 16:18. So, parihara ko sa katanom nga himong binhi, muturok na. Pero samtang nagturok o nitubo ng maong tanom, magpaabot pa sa adlaw sa pagpamunga niya. O mauna ng Pentecostes, adlaw sa pagpamunga niya. Adlaw sa pagkunsad Espiritu Santo. Pila may nakabig ni Pedro niya itong panahon na sigahom sa Diyos. On the Pentecost, 3,000 people. Tiyan mo na, 3,000. Sa ito ba mauna itong adlaw sa pagpamunga. Maugya pong tanuma. Usara ka tanom nga akong gihimong analogy, kitanom na. Pero nagpaabot pas tubo sa panahon nga mamungan na siya. Pero mauragya po ng kahuya. So, usara ka iglesia, pero dunay duha ka yugto sa iyang kahingpitan, sa iyang pagka-ingno na to, pagsangkap na sa the power. Because the Holy Spirit is power. The Holy Spirit is dwelling you, the church, forever. Asa na mabasa na sa San Juan 14:16. Mingon si Jesus, ihatag ko kaninyong Espiritu Santo o kanang Espiritu Santo mapuyo kaninyo kanunay hangtod sa katapusan. Sa ito pa, ang Holy Spirit dwells in the church forever. Dili kay mapuyo la siya sa simbahan ng Holy Spirit 20 katuig hangtod sa hangtod. So muna nga the completion of the presence of the Holy Spirit. That is the time that the church shall bear fruits. Munga na. Daghan kay na munga. Ang ato sa panahon na, ang unang convert nga pagano, nga si Cornelius, mao siya pagdawat ni San Pedro, adlaw sa Pentecostes. Ato pa, special nga munga, gikan sa mga pagano. So, muna ang tubag na to, may pangutanan ni Michael Caponelas. Salamat. Niya, balik tayo ni Dong Aling. Daghang salamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa pangutanan ni Brother Michael Caponelas. Karon, mubalik si Brother Carlo Badinas tungod sa iyang laing nga pangutana. Atong paminawon si Brother Carlo Badinas. Daghang salamat, Brother Ling. Handos ko sa pangutana, Brother Sok. Dinhi sa Genesis Kapitulo 17, versikulo 1. Klaro gyud kay Brother Sok, nag-ingon, ako mao ang Dios nga labing gamhanan. Dinhi Brother Sok, klaro kayo nga ang Dios mao'y labing gamhanan. Unya, ngano man Brother Sok, sa ato ang litanya sa mahal na Birhen Maria,
gitawag man si Maria og birhin nga labing gamhanan. Kay matud pa sa mga laik tinuhuan bradso, giisip na kuno natong Dios si Maria. Palihog ko pagpatin-aw ni bradso kay narbas Biblia nga ang Dios ra gyud ang labing gamhanan. Nganong si Maria gitawag man nato og birhin nga labing gamhanan. Dili ba Dios si Maria ni bradso? Ang atong tubag niya na nga ngamahan sa Genesis 17:1 nga ni claim God the Father, I am God Almighty. Ako ang Diyos nga labing gamhanan. So unsa man ang pagkagamhanan sa Diyos, isip Diyos in potentia. Unsa nang in potentia, Latin words na by the power of God Himself. He can create anything out of nothing. Di man na mahimon Santa Maria pagpatong hamingon nga naay bituon, naay mga naay mga planetas. Mary cannot do it. Pero God the Father in power, the omnipotent power, He can create anything out of nothing. O na in potentia. Ang kang Santa Maria, He is so powerful by influence. What is the meaning by influence? Amot sabot nga kung si Santa Maria muhangyo siyang anak, dili siya balibaran. So dili by power, but by influence, by his relation to Jesus. Who is Jesus? The Son of Mary. And Jesus is God and man. And Mary delivered the child, the second person of the Holy Trinity. And the second person of the Holy Trinity is God. So Mary, by right, somewhat, not objection, but somewhat the decision of the Holy Spirit, Mary is the Mother of God. Siya inahan sa Diyos. Busa, ang iyang gahom ni Maria, wala sa impotensya kung power. Di siya kaingon nga, mutungha ning laing planeta. Pinagi sa word lamang. No. Nasa Salmos 33 says, only God can say and things appear. Mamulong lang Ginoo, mutungha nang iyang ipamulong. Pero si Maria dili kahimo ana. Pero unsay pangayoon niya kang Hesus tungod sa iyang relasyon ni Hesus, iyang anak o si Maria inahan ni Hesus, dili kabalibaran. Nana sa 1 Hari 2, 18-19. Mayingon ang pinulungan, kung ang imong inahan dunay pagkinahanglan, ya ikaw anak, gitumong niyang iyang pangayuan, magpatubod gyud ka nga kanang imong inahan nga mangayo ayaw gyud balibare. See? That is the principle. The Old Testament. Nga ang anak, kung pangayuan sa inahan, dili kabalibad ang anak. Isan siya kapobre, magpatubod ko siya kung saling pangayo sa akong inahan. Kwarta, mangita ko nga dili siya mapauling o ida. Mana Virgin Maria. It is not by power. She does not have that power of creation, but she has the influence that Jesus could not refuse. Kaya nasuwat man nga kung ang inahan mangayo sa anak, ang anak dili kabalibad. Muna ang kalainan. Ang Diyos in potensya sa kang Santa Maria by influence. Tungkol kay si Jesus iyang anak. Munya, doon na pa ilaing mga utana doon ali. Salamat Brother Sok sa pangutana ni Brother Carlo Badinas. Nya Brother Sok, niyaman si Brother Danny Cugtas doon na sa gamay nga pangutana para nimo palihog ko no Brother Sok. Tigpangutana lang ta kay ining adlaw Domingo basta na debate kita may moderator. Pero na may musukol. So ari lang ko musod sa pangutana. Dunay tulo ka hinungdan bazok ngano si Kristo gilangsang sa cross. Unang hinungdan tungod kay gilapas ni Kristo ang adlaw igpapulay suma sa 5 Juan 5:16-17. Ikaduhang rason tungod ang mga Diyo dili mutuo ni Kristo nga siya Dios. Juan 6:33. Ikatulo nga grupo bazok nga ning kamot pagpatay ni Kristo nasa Mateo 27:1. Sakit-sakit ni gamay kay kadakuan sa mga pari mao'y nagsabot aron ipapatay si Kristo. Tulo ka grupo ang nisod. Pero ang katong ikatulo, ipapatay na si Kristo tungod sa kasina. Nasa Mateo 27:18 nga sayod si Poncio Pilato nga gitugyan si Kristo kaniya tungod sa kasina sa mga pari. Niya ang akong gitanganan broso kay diha sa Mateo 27:1 gigapos si Jesus o gitugyan ngadto ni Poncio Pilato nga gobernador sa Roma. Ang akong pangutana duha broso. Asa man day namatay giglansan si Kristo dito sa Roma o dito sa Israel?
Kay si Poncio Pilato, taga Roma man to, gobernador. Ikaduha, Brother Sok, tulo ka grupo ang naningkamot aron patyo si Kristo. Napatay si Kristo sa iyang tawanon. Pangutana. Tapos tulo ka grupo si Brother. Ang gitudlo sa atong kaparion, si Poncio Pilato na may hinungdan namatay si Kristo. Palihog og tubag ni Brother Sok. May kapangutana ni Brad Dan Kugtas nga iya gibatbat nga dunay tu ka hinungdan nga gilansang si Kristo sa krus. Ang una mao nga tungod kay si Jesus naglapas sa adlaw ipapahulay. Nana sa San Juan 5, 18, 19, 20 nga ang mga Hudiyo nakasaksi gyud nga dunay batanon nga bakul sukad sa pagkabata. Iadlaw tong Sabado. Og ningon si Jesus kanang imong mga banig, mga habol, lukutan na. O karon, moingon ako, bangon, og lakaw. Ya, di mo ko lakaw nyor, kay bakul mo ko. Bangon, og lakaw. Di bangon, nakalakaw man. Purti sa guas mga Hudiyo, this is violation of the Sabbath. And it is worthy of penalty, all for death. Ang angay nga dawat ni Kristo, kamatayon gyud siyang paglapas. Unya, ikaduhang katarungan mao nga wa sila motuo nga si Kristo Dios. Ikatuo mo gisulti ni Brad Dani nga kasina sa mga paring Hudiyo. Dili to pa do na mo ito ka hutong sa pagkapare. Pari panahon ni Abraham. Dayon mao ni ang ginganlan nato og Levite priest o pari panahon ni Moises o katong pagkapari pari na ni Kristo. So katong pagkapari ni Abraham nga nagsugod ni Melchizedek unya gila to nila usa ka pagkapari nga gihatag sa magagahom nga Dios. Paguman katong pagkapari nga sumala ni Moises nga sa kaliwat ni Abraham nga mao si Jacob nga ang usa nila ka anak nga nganlan og Levi tungod sa kaligdong o kabuutan sa bahan ilang gigantihan nga tanan nimong anak kalaki mapare mo nga nganlag Levite priests nga ang ilang panginabuhi ikapulo na sa Malakias 3 nga ang tanang ikapulo ihatag ninyo sa mga paring Levihanon suhol na silang kago kay di sila ka negosyo di sila ka trabaho ug lain. So, mo nang Levite priest. Kunya, ang katuo, katapusan, pagkapare ni Kristo. Pagkapare sa panahon ni Levi, ang ipapahulay sa Sabado, doon ay mga pagkaon nga hugaw. Kunya, gilimpiyuhanan ni Kristo, yagikan sa Sabado, Kolosas 2:16, ningon si Yahweh, pahunungon ko, nga ipapahulay nga Sabado. Ngano, kay way nagatuman. So, ipahunong na. O sa ipuli, nasa San Mateo 28:1 nga nangingon sa pinulungang linatin ipso sabato episkoposis iyan sabatom kaduha malitukan sabatom nagpasabot nga talitapos ng igpapahulay nga Sabado may ba nagbandag ng unang adlaw nga maong laing igpapahulay masama na ni ba nagbandag ng sa unang adlaw Domingo muna sa muna lahi ning pagkapari nga atong gibatunan kay pagkapari ni panahon ni Kristo kay nausap ang balaod gilisdan sa pagkapari usa way labot ang pari atong paghukom kang Kristo mga pari ito sa Judaismo dili Kristyanismo. So ang sunod nga pangutana ngano man nga gidaman si Jesus nga to ni Poncio Pilato dito ba ilansag si Jesus nga to sa Roma kaya kuha to siya pangulo ma sa Romanhon nga kagamhanan wa dito gyud siya sa Israel dito gyud sa inganlan na to Kalbaryo sakop na sa Jerusalem o kana lugar sa Israel dito siya ngano nga si Jesus gidaga to sa ni Pilato gidamag ito siya sa mga tao ug sa magsusumbong niya ni Pilato unsa may sumbong ninyo ning tawhana nga kana siya nagsupak sa balaod ni Moises wala lang patiwasan ni Pilato wa ko'y
labot ni ini. Kay kining balaod ni Moises, lahi sa mong balaod sa gobyerno o sa manghunaw ko, mao ko'y labot. Kay wa gyud ko kakita og sala nga takos ning patio ni tawana. Hinoon karong adlaw kay magbuhi matag sa kapriso, pilian ninyo. Kisa may buhian nato kining tulisan nga si Barabas, buhian o kini ba si Jesus nga buutan. Singgit mga tao, buhi si Barabas, ingon si Jesus. Kamuna, basta nang hunaw na ko, wa ko'y labot, inusinti ning tawana. Dito siya malansang yun. Dito sa Jerusalem, dili kay dito sa Roma. Taga Roma lang nga diya sa Israel nagmando si Pilato. Mo na tutubag sa may pagutana ni Dan Cugtas. Salamat kay Dan. Niya balik ta ni Dong Aling Bacanso. Dagan salamat, Brother Sok. Niya man si Brother Fredo Alboro, gusto sab siya nga nuna siya pasupot nga pangutana. So atong tawagon ni si Brother Fredo Alboro ayang nindot nga ni siyang pangutana. So niya si Fred Alboro. Mayong gabi, Bradsok. O akong pangutana, Bradsok, kanang naam na sa Juan 19, 15 nga mingon si Pilato ngadto sa mga Hudiyo nga aniya ang inyong hari. Unya may tubag ang mga tao, patya siya ilansang sa krus. Unya mungtanas Pilato, gusto ba inyong ilansang ang inyong hari? Unya, tubag ang mga tao nga, wala kami laing hari, gawas lang sa emperador. Emperador sa Roma. Unya, ang kumpungtana ni Bradsok, Hudiyo masadto si Kristo. Kauban ang mga nagpatay ni Kristo. Nagpalansang ni Kristo. Unya, na ang mga nagpalansa ni Kristo, mingo sila nga, wala kami hari, gawas kang Caesar, wawang ko sila nga si Kristo hari. Unya, Hudiyo masadto si Kristo, unsa man to siya, Bradsok? Romanhon nga rung suranon basta to si Kristo, Bradsok? Ang atong Ginoong Kristo, anak ni Santa Maria, Jewish woman. Musa si Kristo, Hudiyo to. Niya, nasuwat yun. Kikan sa Jerusalem, magawa ang labing balaan nga magdala sa may balita. Meaning si Kristo. Muna nga, gibutang-butangan lang ito kartula diris babaw niya. Enric, Jesus Nazarenos Rex Hudiyo. Jesus Nazareno, hari sa mga Hudiyo. Dili siya nagbuot ato. Ang nagbuot si Pilato. Kaya gipalagot gina yung mga Hudiyo pa. Sa may isa aning tawana. Muna nga ningon siya nga, inyong hari, inyong ipapatay. Wa may hari. Ngalain, si Caesar ang among hari. Muna nga, si Pilato, gihulga nila. We will report to Caesar if you will release that man, Jesus, worthy of death. So report mo ni Caesar kung mo nang buhian ng tawana. Muna si nangunaw si Pilato. Balikon na to, nga Christ is a Jewish man, not a Roman, not also a Roman. San Pablo, doon na siya duha ka kining citizenship, Jewish citizenship and Roman citizenship. Si San Pablo, but not Christ. Christ has only one citizenship, that is Jewish citizenship. Munta ko itong kartula dito, si Pilato nagbutang ato, iyang ipasukok yun pa kayong mga Hudiyo. Siya muna itong tubag sa pangutana. Si Kristo nagpagkamatay para sa tanan, dili lang sa mga Hudiyo, bisan sa mga dili, bisan mga pagano, i-appeal ni Jesus siyang panubos ka na to siyang dugo. Ug sa maabot pagkatauhan wa matao, i-appeal niya siyang pagpanubos. Asa mabasa, 1 Juan 2, versikulo 2. Dagang salamat, Brother Sok. Pero niya ako, Brother Sok, pangutana, kay diya sa unang basahon sa Biblia, Genesis,
gihisgutan dito nga unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, ikapitong hantod sa ikapitong adlaw, mao adlaw sa Ginoo. Ang pangutana ni Brother Sok kung atong tanaw ng history, nangisog man ang uban atong mga kaigsunan nga Sabado gyud ang ikapito. Saturday gyud. Nya wa pa man to'y kalendaryo, Brother Sok, giunsa man nila pagkuhan nini, pagbase diha sa ilang pahuway kanang Saturday. Ano sa man ni ang Saturday ni gawas sa history o ano sa man kini ang Sunday nga naabag yun ni sa Biblia ang pong Saturday dihas sa Biblia o ang pong nga Sunday dihas Biblia. Paliw ko no, Brother Sok. Sa creation na sa Genesis 2:3, kaningon ang tagsuwat sa Genesis Moises, nga gihimo sa Dios ang kalibutan. Kanya sa unong kaadlaw nahuman, kung nakita niya kini maayo. Og iyang gipanalanginan, iyang gibalaan, og gipahulayan ang adlaw nga ipapahulay. So, wa magisugot og Saturday kaysa Jewish kalendar, ang ilang kalendaryo sa mga Hudyo, awahin na kayo na buhat. Awahin pa sa Egyptian calendar. Ang unang yung ginganlan o acknowledge calendar, the whole world niya itong panahon na ilang panahon, ang Egyptian calendar man. Nahimo na 4,241, 4241 BC, before Christ. Wa pa'y kalendaryo niya itong panahon na paglalang ni Jesus. Human sa ikapito kaadlaw, human sa unong kaadlaw, siya ni pahulay sa adlaw igpapahulay. Ug matod pa sa Jewish historian, Jewish encyclopedia, there was no mention of day. Why mention sa Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado? Kaya pa may kalendaryo. Mao na nga sa balaod sa Ginoo, mausad. Wata sa unong kaadlaw imong bulhaton, ikapito kaadlaw. Balana na. Nya sa mga Hudyo, ang ilang unang adlaw, Domingo man. So natural, like Sabado nila, mo ilay kapito, mo na ilay papahulay. Mo na sa dictionary, sa Judea, doon ito ka Sabbath. The Sabbath of the Jewish people, Saturday. The Sabbath of the Islam or Muslims, Friday. The Sabbath of Christian, Sunday, the day of resurrection. Mo na nga, kanang Sabbath, ang kahulugan na igpapahulay. Wa magpasabot nga Saturday o Sunday. Ang Taura mo nipili. Dos Chronicas 8:13. Si Moises nagpili. Sa adlaw ipapahulay nga Sabado. Si Moises nagbalaod. Stricto kay balaod. Patyon bisag kinsang tao basta magbuhat bisag unsang trabaho. Exodus 31:15. Patyon. Doon tao na mo nito kahoy kay magsugnod kay maghikay, gibato, gipatay. So ingon niya na kay stricto ang balaod sa mga Hudyo. Mo na ningon ang Ginoo sa Nehemias 13:18. Way nakatuman bisan sa mga patriarka sa adlaw ipapulay. Tungos kay stricto. Way mga batanon nagatuman. Nasa Ezekiel 20 versikulo 20 tungod sa kay stricto. Way nakatuman. Tungos kay stricto. Mo na nga pahunong na kinsa nang pahunong ang Dios. Kay doon na may reglas balaod. Obe ratio leges, lex leges. Tinatina nga kung nagkahulugan sa balaod, nihunong na kanang balaura pahunungon sa. Kaya may nakatuman. So ipahunong, kasi pahunong ang Diyos. Na sa Oseas 2:16, ang Diyos Amahan mingon, akong pahunungon ang iyang mga Sabado kung igpapahulay. Pahunungon sa Diyos. Kinsa man tang kasukol na. Na sa Isaias 14:24, kung dunay isulti gitinguha ang Diyos, tumana na sa labing madali. Nya mo man iya tinguha, mo man iya sugo. Pahunungon ang adlaw ipapahulay nga Sabado. Nganong padayonon man na. Mulabaw dito sa Diyos. Kung sa may reason nga pahunong nga dili na pahunungon. Nga wa may nagatuman. Obe ratio leges. Wherever the reason of the law ceases, sisat, legs, sisat. Kung nagkahulugan sa balaod ni hunong, pahunungon ng balaura. Mo nang Ginoo mo naghimo sa balaod, iyang original nga balaod gidungagan ni Moises wa na yung nagatuman, pahunungon ng balaura. Unsa may laing ipapahulay, naa sa magoy libro dining
kining giga sa Grigo gihubad sa San Mateo 28:1. San Mateo 28, subad ni Dr. Cadril ang Bagong Testamento. Tanawa ang Mateo 28:1. Kay talitapos naman ang adlaw ipapahulay nga Sabado, mibanagbanag ang kahayag sa unang adlaw nga mao ang laing ipapahulay. Unsa man ang natapos na Sabado, unsa nang nibanagbanag na Domingo, mao na ang laing ipapahulay. Sa Griego ingan na nag-epsi Sabato, te episkoposi Sabato. Kaduha malitok ang Sabato. Ang ipapahulay sa mga Diyo katong Sabado talitapos na ang nibanagbanag nga adlaw sa unang adlaw sa semana mao na ang lain nga ipapahulay. Unsa nang ipapahulaya? Maong Domingo. Ya Brad Alburo mo ni pangutana. Kining balik ko na to. Yan yung pangutana nga si Kristo doon na may duha ka citizenship Romano o kini pagka Jewish citizen. Only one Jewish citizen. Dili siya Roman citizenship. Wa siya Roman citizenship. Muna ito bagus pangutana. Okay. Brad Dungaling, kumusta na? Niya pa nagong mga pangutana, niya si Fred Alboro, so diretso lang brothers, Fred, sa imong pangutana. Kaya napay usa si brother. Naaman to'y kanang mga kubrador sa buhis, Bradsok. Nasa Mateo 17, 24 nga Subi City. Giduol ni San Pedro. Nangutana ang mga kubrador sa buhis. Nagbuhis ba sa templo ang imong agal? Unya, may imong po si Pedro nga, oo, nagbuhis. Unya, dayon katong misulod na si Pedro ngadto sa balay, naguna si Kristo pangutana. Simon, hay may husto, hay may angayan nga magbuhis niya ani? Ang mga langyaw ba or ang mga lungsuranon? Nintubag mo na si Kristo nga, o ningon si Pedro nga, nitubag sa pangutana ni Ginoong si Kristo, ang mga langyaw. Unya, nitubag po si Ginoong si Kristo nga, kung mao ka na, ang malangyaw di ay walay katungod o ang mga lungsuranon di ay walay katungod nga mubayad og buwis ang mga langyaw ra. Ingon si Kristo nga apan dili kita buot nga masilo kining mga tawana. Gilik sugo ni Ginoong si Kristo si Pedro ala lakaw nga to sa lanaw ug pamasol. Ang isda nga unang mukubit birha ug makita nimo dito ang kwarta nga igo nga ibayad sa ako ug sa imong buhis. Kuha kini ug bayri ang atong buhis. Lungsuranon man to siya si Kristo. Nagpasabot nga ni angkon siya ang buhisan gini kadto man ning kagamhanan sa Roma, mga hari sa kalibutan. Hari man to sa emperador sa Roma. Kanang kana sang Mateo 24 o Mateo 22 14 nangutana sa to mga kubrador sa buhis kang Ginoong si Kristo niyo nga hay may ang unsa man ang pagbayad og buhis supak ba sa atong balaod madto pa sa kubrador sa buhis niyo si Kristo. Anong inyo mag-convicton? Pakita ay ko kwarta. Pakita ni sa mga tao ang kwarta. Kinsa maning naong dinhi. Ang kaning ngalan dinhi nga nakulit. Ingon ang mga tao kang Caesar. Ingon siya nga, kung mao ka na, ihatag kang Caesar sa emperador. Ang tanong naman itong mga tao nga, supak ba sa itong balaod ang pagbayad ngadto sa emperador sa Roma? Kunya, ang pangutana ni aning, dili ba nagpasabot siya Bradsok, si Ginoong Kristo nga siya usa ka Romanong lungsuranon?
dili man. Si Kristo nagtubag ana nasa San Mateo 22 versikulo 21, ihatag ni Cesar ang iyan ni Cesar. Ang buhis sa gobyerno sibil ihatag, ang buhis usab sa simbahan ihatag sa. So si Kristo gusto nga mo reconcile ba, pero he is not a citizen of Rome. He was an enemy of Rome, and Christ also is enemy of Roman principles. Pero ang ibang muhatag buhis, mo ito tubag ni Kristo. Ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos. Ihatag sa gobyerno ang iya sa gobyerno. Kung doon ay buhis sa gobyerno, tumanan na. Unang sugo siya ni Pedro. Ang unang isda nga makuha sa imong kanang kawit, ablihan ba? Huwag na ikwarta, sakto na ibuhis para nimo, ubuhis para nako. Sa Kristo, nito man sa iyang isugo. Ihatag sa buhis, sa gobyerno, ihatag sa simbahan ng simbahan. But he was a Roman citizen? No. He is not a Roman citizen, but they are bound and obligated to obey because Rome governs the whole world during the time. So, muna ito dunglig. Dagan salamat niya, Brother Sob. Para panahon, aton lang kuhaon imong panapos nga mensahe, napupos ng oras, nagihatag sa DYHP kanato, Brother Sob. Salamat kayo, Dungaling. Ato ding mga pasalamat sa atong manager, DYRF Radio. No, DYHP atong manager si Atty. Rufil Fernandez Banyog. DYHP is powerful o madungog tas lalay mga dapit. Atong pasalamat sa DYHP RMN o si atong manager Atty. Rufil Fernandez Banyog. Unya ato sa daing recognition sa atong Mayor Samsam Gulya sa Talisay, sama sa ato sa pag-recognize ni Mayor Mike Rama, ligdong siya buutan nga tao, buutan nga mayor. Si Samsam Gulyas daghan kay nahimo sa Talisay City. Ang ospital way bayad. Sa mga pobre, way bayad ang doktor, way bayad ang mga tambal. Aksyon agad ang mga resita sa mga masakiton nga kabos. Ibayaran sa gobyerno sa Talisay, pinagi ni Samsam Gulyas. Unya ang luyugid sa Talisay building, na dia ang dialysis building. Mahal man kayo ang matutas private ang dialysis, 1,000, pero dito sa Talisay way bayan. Kung ma-dialysis na dialysis subject sa dialysis, taga Talisay ta, way bayan, free. Ang mga batanon saan nga nag-eskwela sa Talisay College, way tuition fee. So daghan kayo mga serbisyo nga gipakatak sa Talisay Mayor o si Honorable Ria Congresswoman's First District. Appeal sa siya tabang sa Talisay needs o sa unom ka mga LGUs nga sakop sa First District nga gialagaran sa Honorable Ria Congresswoman Gulyas. Lipay kayong mga tao. Unya, pasalamat sa ta sa Vice Mayor, Honorable Vice Mayor Richard Chuy Fernandez Asnar. Ako ni pagumangkot buutan sa kayo. Unya, ang mga kaubanan niya sa council, ato lang lagbitan, Digol Golias, Maning Gabriana, Rodi Cabiga sa kong pagumangkot, si Danilo Caballero, si Ferdi Rabaya, Gail Restauro, Atty. Rocky Bas, Alito Bacaltos, si Fi Ilanan, Josefina Consial, ABC. Nagsaulog siyang adlaw na tawhan ron. Ang kauban ni Dugaling Skandalawan Barangay, si ABC President, si Josefina Consial at mga pagampo. O si Dexter Daan, si John Restauro, Iski. Mauni mga councilors nga abag kay sa mayor pagdugwa sa salapi, pinagi sa mga ordinances aron makapayad sa mga proyekto nga gihatag sa city government ngadto sa mga kabos. O tungod niya na ang mayor nagkadawat og mga awards. Agi siya Pacific Luminar Awards, Prevention sa COVID-19, ang Seal of Good Governance, ang iyang concern sa siyam ka mga gikinahanglan sa usa ka LGU o sa Youth Care Award. So daghan ang awards ang atong mayor, di pa kayo ang mga Talisaynon,
nga nagtabang. Nya sa laing bahin ang ato dayong Vice Mayor, dasig kayo kay doon na siya programa sa socio-cultural, mga activities, kalingawan para sa barangay para makunod-hunod ng mga drugas nga gidili. Ya barangay patrol na igibahat sa Vice Mayor ni choice na mga motor nga doon ay sidecar, laptop para sa mga kining chairman sa barangay yes, nya monoblock mga plastic nga kining mga lingkuranan panghatag. Ya dengue outreach o dengue prevention mao ni mga proyekto sa Vice Mayor nga kugihan sa kayo. Fire prevention education. Ya uniform sa mga BHWD o sa mga barangay tanons. Tulda panghatag niya. Birthing table o fire extinguishers. Daghan sa kayo mga proyekto nga gihatag sa Vice Mayor ngadto sa mga kaigsunan nato 22 ka barangay sa Talisay City. Unya, yaptan matas panahon, pasalamat kay ta, niya atong ipaybaw nga doon na nangita atong Armadura Divina, 7 ka librong giusara, naa sa sa katedral, tanaw ni mo sa katedral Lapits to, na itindahan diya sa o bookstore, na diya ang atong libro, ang Armadura Divina, o kubang mga libro nato. So, salamat ta, atong greeting ni Brad Sulping Algeri, diya sa San Fernando, kuban siyang kapikas nga tabang kayo sa mga katikista, tabang kayo sa mga Catholic faith defenders. Salamat. Ang Diyos magapanalangin na to, manto na to sa studio sa TYHP, ang Diyos magapanalangin ka na to. May gabi, tanan.